Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya umangat guys. Ayan. Umangat ka. Ganitong magtanggal guys. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya umangat guys. Ayan. Umangat ka. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Ang tagal dahil. Matagal siya. O, matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Umangat ka. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Ang tagal dahil. Matagal siya. O, matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay.
nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumangat guys. Ayan. Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Diba? Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumangat guys. Ayan. Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Diba?
Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Oh, ang tagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Angat ka. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Oh, ang tagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayan. Angat ka. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Matagal siya. Tagal siya mga guys. Ayan. Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Matagal siya. Tagal siya mga guys. Ayan. Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay.
nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Nagtagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Nagtagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayun. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayun. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya umangat guys. Ayun. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
siya. Oh, matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayun. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Diba? Ang tagal dahil. Matagal siya. Oh, matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayun. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Diba? Ang tagal dahil. Matagal siya. Oh, matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayun. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam siya po mga guys. Ayan. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam siya po mga guys. Ayan. Ganitong mag-ano, magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumangat guys. Ayan. Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumangat guys. Ayan. Nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumangat guys. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumangat guys. Ayan. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayun. Hanggang ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Nung tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayun. Hanggang ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Diba? Nung tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumamatay. Ayun. Hanggang ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumunta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ganyan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya pumunta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ganyan siya.
nitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siyang pumagda. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siyang pumagda. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumakas guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumakas guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Matagal siya. Matagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
day. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya pumamatay. Kaya, ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya pumamatay. Kaya, ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya pumamatay. Kaya, ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Tagal siya kumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Tagal siya kumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ang tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Iyan siya.
tagal dahil. Tagal siya. Matagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Tagal dahil. Tagal siya. Matagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ang tagal guys. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Yan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ang tagal. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ang tagal. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
tagal day. Tagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumamanta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumamanta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Tagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumamanta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Iyan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Matagal siya. Alam ko kung ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Matagal siya. Alam ko kung ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Ang tagal guys. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay.
day. Matagal siya. Matagal. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal day. Matagal siya. Matagal. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal day. Matagal siya. Matagal. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ang tagal. Tagal sa pumamatay. Kaya, ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ang tagal. Tagal sa pumamatay. Kaya, ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
tagal dahil. Tagal siya. Matagal. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Tagal siya. Matagal. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Tagal siya. Matagal. Tagal siya pumamatay. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Tagal dahil. Tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Iyan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam mo naman sabi. Ganitong mag-ano. Tanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam mo naman sabi. Ganitong mag-ano. Magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Iyan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Iyan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Iyan siya.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Nung tagal guys. Nung tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Nung tagal guys. Nung tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay.
Ouch! Yan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Yan siya. Ang tagal dahil. Ang tagal siya. Magtanggal guys. Ayan. Ouch! Yan siya.
tagal day. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya kumanta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya kumanta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal day. Ang tagal siya. Ang tagal siya. Tagal siya kumanta. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya kumasabi. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya kumasabi. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya kumasabi. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Okay.
guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siyang umangat guys. Umangat siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siyang umangat guys. Ayan. Umangat siya. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya kumakas guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Matagal siya kumakas guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam sa mga guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam sa mga guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Alam sa mga guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya.
Ouch! Iyan siya. Ang tagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumakas guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Ayan siya. Matagal dahil. Matagal siya. Matagal siya. Tagal siya kumakas guys. Ganitong magtanggal guys. Ayan. Ouch! Iyan siya.